Majong buntag na tang tanan. Kimi, good morning sa Kimi. Morning guys, majong buntag. Kamusta dani namin puso? Dami speakers guys. Dami speakers. Tapos hapon amo nagipang kuan dari aguban ng mga gamit, amo nagipang hatod ba, amo nagipang tabo. Kay karon dato sa among kanang higdaanan, ako naman tong sin kaya gamitan naman to si Jan dato ibutang sa kanang abuhan tong sin dagto. So dai na nagkuha na mis uban namang amo nagipang hakot ag among mga kagamitan. Tiwas na maghakot. So to na lang may gamay na laman jud to dato, mga rabhon na lang tong nabilin. So itong palabhan. Yan na. O pa ma-arrange. Basta ma-arrange rin kay agdari magpagama pa mi. Kaya sa mong kwarto magpagama pa mi katri. Kaya agad itong mga katri danis una. Kuhan magod siya kay gabuk. Gabukon agi gamit nga kahoy. So karon magkuhan mi ito katong mga tabla dadto. Ito yung mga gamitin mo una mga katri danis kwarto. Hiluan ang papagabendan he. Hila. Say na ka. Agi mo mga toys sama ni mo ipamutang. Tailang. Okay. Yung sa mga toys, isahan ang ipanghito si pamutang na ni Jarig Siglanan. Kung sa cartoon kasi isang ipangbutang. Pekin kay naligog sa sukay mabrigada sila. Kuya. Hindi mo sikapin. Pagka una. Oo. Dari ang mga kwartos mga kuyas, asang itaghuat dari butang ag sanina ni Kim res ibabaw. Sila magisa dari. Ang ipatong dari sila hang durabox karizet. Kaya pa adunon pa nila mo. Dari ang mga sanina ni Kim res bag. Ang ipamutang. Kaya madunang dali ako anan ba? Dali ako ling na. Ito na guys. Nag-uban. Pa adunon pa. Naghanpay pa adunon. Pero at least di ana darhi. Kaya kung maguba na dadto. Tangtangan naman tong mga kuan. Tangtangan naman tong sin. Katong natangad sa mga higdaanan. Kay gamitin dadto to ah. Ana to na guys iatop ka na nasludyo bitaw. So magkinahanglan ba na sin. Among ibutang na pati na mga bungbong diha. Sin pa yung mga ibungbong na kuan likod. Nagamang abuhan. Tusludyo. Ang aganan magkahoy. Kung dari sad naman po may abuhan dari guys. Katong gasto ibutang. Ito ah. Dari sad naman po may nga na. Kanate. So masangi koan ganiha kay nanilhig mi dani kay abog. Imagine malikay na abog kay na pa may nagsige og trabaho. So dari di ay na kuan na dari di ah. Nabutangan na day og tiles dito to ah. Dari nabutangan na day og tiles dari di ah. Saka sa ato siya. See. Okay. So diyan na, nabutang na ang tiles. Kato da. Mo nagibutang ni Huyo. May magipabutang sa CR kani guys. Ang tiles. So to pa 75 kabuok. Nga ingani. Uy bog ari siguro sa to ibutang dari. Da, kani ingani klasiha. Mo naghinatag ni Ma'am Marilyn. Salamat ka Ma'am Marilyn, mo naghinatag ni Ma'am. Yan na mo nagipang mo nang nakuan. Nataod na Ma'am. Thank you so much, Mama Marilyn Bailander. Ito naman sila ma'am sa Pagadian. Ito na sila namudyo silang suhan. Shout out nila Mama Marilyn sa Pagadian. Sila ma'am sa Pagadian City. Shout out ninyo ma'am. Amping mo kanunay diha. We love you. Yes, papagabril guys ang tiwas dari. Kung naman trabaho lamang ipang sira ang portahan kay kuan. Hindi man nag-abog ba? Nga na naman siya. So, pa may doorknob. Tauran pa yung doorknob, guys. Sila naman kayo rin nagdag ka ng kaabugan. Masang gigawas ang buwak karong maintan. So, yun sila. Lami ko noog ka nang naay. Lami ko noog ibutang na rin sa nga buwak ka ng rubber plant. Dun sa kayo may rubber plant. Ngita pa kung paliwat kong rubber plant. Pumato sa kuspikas. Mag-andam ko na to guys kaya napamingat to sa eskwelahan. Magkuha ko card ni Kuya Kinkin kay i-enroll na karon. Hindi mo kuan pa si Zadajon mo brigada. Madala mo sugot si Sir nga si Jaray mo brigada. Kay agamang sa amin wa pa makabit agamang sa amin kay pamanahuman og trabaho dito CR. Kay kabitay pa ni sa amin di ah. Ano magibutang. Duha ni kabuk sa amin. Kani isa nga dako ato sa mong kwarto, kani isa para na dito sa bathroom. Palagi mga kabit kay pa man nga human. Mahuman ra ni guys, sapit na.
Salamat sa Ginoo. Labi na nila sa ate. Hanggang salamat din sa tanante. Hapit na gazet sa mga human. Ito. Mabalhin rami na rin guys. Ito sa ospikas kay luto ko gamang kamahaw. Tamas kapag abrindar ng limpyo. Ipos-ipos. So gamay na laman. Hinlo na ito ospikas. Hinlo na ito guys. Gabi ning one day gabi eh. Kasawad mi gamay kaso ag sinawd ni papagabril nga sa kakantinir dari imbis pang sabaway na mo nazabuman. Nagzabo. Dengan nabungag talong. Ang katalungan. Dana gamitin ag sinda na iatop karon. Karon nila iatop gab. Na guys, nahumana na humanag dari sa among front. Mong pantaw. Dari butangan na mo da nagbuwak. Ito, buwak bud. Ito. Not na. Okay. Hapit na. Hapit na guys. Na guys na balhin na ag wifi. Taka naman na ilang finishing. Ha? Di na ko di mo ko. Na nagibalhin na ag wifi. Para di mo. Nawat na mo rin. Dahil daghang kahoy di ah. Na guys. Atan kong kahoy sang uduan. So dahil na guys, nabalhin na gazad agam mga wifi. Nare-speakers bay. Kaya agdato lang speakers gabuin naman karon. So mautong. Ningkuan mis tag-ija daning wifi nga ipabalhin na dari speakers. Kaya arong na sabad-sabad ato. Jagamang kurente mo na lang po ito yung mga ipaabot yung mabalhin dari. Dari guys. Kanang bathroom kaya na humana o finishing so napaitiwasan na nas likod dari pika side na lekep na siya so, salamat ka Azo dan nate na lekep na o finishing na napaday sa pantaw finishingan papunto siya tiwas yan nga ni ang isang mga color sa tiles dari mo na dyan 60 by 60 ang sukod kani 60 by 60 ang sukod asang isoroy dari 60 by 60 tanan. Muna hizaag, dagke nga tiles. Milita tayo dari skoan, milita para sa front. Ito speakers. Dari po. Okay. 60 by 60 gihapon. So muna hizaag ko ante katong tiles sa sud. Ay mo ni siya. So magkuhan ko lang ni kuhan kabuok di si size kao pila pa ko buok na ni sa suit 24 pieces di ay tapos para sa kuhan daus gawa sa bathroom so muna siya 60 by 60 dito sa front eh wako kakuhagan sang kulura atang ibutang isa sagaran isang kuan na depende des classic kaya na may tag 205 napay tag 155 napay mahalan tag 200 kapin but sa color lang tiles frame tag 400 lang tiles frame muna izay 60 by 60 ka dagka ito 60 by 60. Sorry. 60 by 60. Good. Sorry. Kani mo 30 by 60. Mo ni kinahanglan dito sa kuan, abuhan. So na ko nakita anti kani color di ah. Ito ah. Nga to color. Puti, rog bato. Para sa abuhan. Kara dia, nindot siya. Tag 90 ag isa kani. 90 each. Tag 90 ag buok kani. Garing dari mo ay 40 by 40 ag pang abuhan kay karimang ko ng 30 by 60. Kani nga na mga sukod. Sa tubangan, katong front, wa sila katong
Murag kuan ay mga bato-bato style. Nay ilang bato-bato style. Kuan siya. Kanang 40 by 40. Ito ah. Matuloy dahang sukod. Nay bato-bato. Nay style siya. Yan na guys, nataod na nila ang wifi dia. Nabalhin na daris tagija agatong wifi. So ijahang router to si babaw. Na na nabutangan na po dari og lababo naniyuyo dia. So malis sa lababo daris isa sa kitchen. Kaya dari lababo isa dari sa bathroom yung tanaw ko dato guys. Nah guys, saya nak amang banggira dari, ya. Oh. Hah? Ya dari. Dia na nataon ng yuyo dari suling. Natauran ng yuyo dari uling, ya. Nice pa siya. Okay. Kumaigo pa tong tiles dani nga kuan kanina ni kurma bro. Kanina ni ba? Ngani kulura maigo pa to dani sa bathroom. Ha? Enggak, dan yang bener kaguan. Salamat ka dulur kay bener kaguan. Lipay ka dun bibas na muwan guys kay makasahod mig tubig. Kana ta. Nag-wifi dia dari butang dia router ni ja nang babaw. Sana. Salamat ka dulur kay maka signal ako danis bay. Enggak dari na humana og finishing dari nga side. Tipe dari. Enggak. Dari sa lujo. Yan na guys. Finishingan na. Sa lujo ka dyan. Pagkita dari sa lujo. Dari sa lujo. So ka na. Sugda na finishingan to to ah. Likod. Okay. So hapit na ka dyan. Thank you ka dyan Lord. Hapit na. Hapit na mga kuan. Hapit na ka dyan human o finishing. So mga adlaw basin o mahumanan ni mga adlaw kanina rin dari og danis kaning na danis ibabaw apilan pa man danis ibabaw. So dari wa pa sa nabutangi og sin kay pa man nila tangtang ganina kay nagbenek-benek man nag-uwan. Ang taligsik man sa delikado man musaka dadto kay basin ninjag mga dawhog sila ba. So ugma na lang siguro ni udi mo benek kag uwan. Tangtangan tong sin. Talaga mga abuhan dari sa gawas. Madura kay dakang abuhan ba? Talaga guys, madura kay dakang ang kuan, dakang ang tari abuhan. Ang dari sa limbungan ra ni Musin. Ano ni Musin dagaso? Abungbungan nimo? Ah, okay ra. Basta bungbungan ni ngana karo nga gasungad to. Okay. Mo na yung kinadakang abo guys. Salamat ka Lord kining bundak ag uwan ron. Bundak ang uwan. Dia, mau naman sandazong guys, kani sin. Kasawad mig tubig. Unoy. Bunak pa more. Ada na taod na dayag jam, ya. Mo ni exam, kaportahan. Kani portahan na tangtangan naman na siya. Thank you Lord, nabalhin nag wifi, then nag wifi naman dari guys. So ari na bidarhi. One. Uy, moray pag benek karang kuan na hinasa ang raman mo tang mo benek pagkasug. Mo tang mo benek pagkasug.